Nabayay chicks diha sa unahan na, basig. Muhapit-hapit na po ka. Oh, wow, grasya. Piti, asa si Koy? Oh, shit! Gwapunta, pero yabag lang. Pa, nanang redos pa. Ano na dugay man ka? Sinsya na ba? Nadugay ko. Chicks na po ka ba? Bagari! Ikaw perting dugayan na mo paabot niyo. Sangit lang ko ning kakao diri og pinaabot mo. Dalaw-gaw, nanong diramang ka nagbisto. Dali! Pagkaway ka aron ni mo ba oy? Udro-udro. Ate ang buanga ka. Inam, muli ka dito. Nabayay chicks diha sa unahan na, basig. Muhapit-hapit na po ka. Ang kabaw dito kanding wa pa may boss ka na. Dali! Pagkaway ayon ni si Papa. Oh, wow, grasya. Piti, asa si Koy? Karon, gawas jud akong diskarte ani. Hala, siya oy. Haha, karon ka. Hala, anong napadutin man ka din ha? Galas gaw, di na magigtingog ba? Amang urune. Gwapunta pero yabag lang. Amang jud lagi. Sayang-sayang ra ka sa akong oras. Galas gaw, bungol man dayto. Galas gaw, amang nga jud ato oy. Di, asa magagikan? Gikay ko sa sika. Unya, nganong gisapot man ka? Dalaw-gaw, amang man na ito. Antos ako, kuya. Sus, dili pa ko mag-ipos sa kabaw. Yun pa